Boy Maas. Sa pagkakilala ko ni Boy Maas, sobrang bait po siya na tao. Matulungin. Kahit walang-wala po siya, tutulungan pa rin niya yung mga taong nangangailangan ng tulong. Tapos meron din nagsabi dito na, ay kaya pala na hindi na si Boy Maas doon sa channel niya, kaya ganyan. Kaya dito ka Girl Mas, ayoko mag-mention kasi ayoko na makig-away, ganyan mga Girl Mas, ayoko Girl Mas. Di ko gusto samok. Nasaktan lang po ako sa mga sinasabi nila, ganyan. Ayan. Tapos, Actually, so dili yun nato malakyan ang mga tao nga maghilabot yun sa ilang isig ka tao. Kay imbis nga ang tao nga ilang i-idolize ming pataas, ilang tabangan og dot-dot paubos. Imbis na stress na kayo ang tao, ilag yung dagdagan ang problema. Kaya aron yun ma-stress yun pamayo ang tao. Guys, dili na ing ana pag-idolize. Kung tinuod mo nag-idolize ni Boy Maas, ni Girl Maas, dapat talaga na inyong tagaan ba og kalipay sila, yung inyong tagaan yung kalipay dili kay may ana naghahatag mi kwarta, mao na. So actually guys, para sa ako guys kung ako gani mismo, kung nakahatag na gani ko og kwarta, dili na ko dapat nga mangwinta pa kung unsay akong nahatag sa akong isigataw. Kay actually guys, halimbawa tagaan ta mo og regalo, or halimbawa tagaan na ako'y amigo or amiga tagaan ako og regalo niya, tapos akong bawian sa akong gihatag nga regalo. Siyempre, masuko sila nako, or naa sila kasuko nako, or mahiubo sila nako kay ang akong regalo akong gibawi. So yung ana guys, yung ana kasakit. So sa natabo nila ni Boy Maas, Girl Maas. So pura sila og ganang kumbaga kay ming boom or ming pataas naman pamayo ron si Maas, ming bayra naman si Maas ron. So maunang naniguro sila na siguro naa sila balak nga bawion to nilang kwartang ilang gi-sponsor or ilang gihatag, so bla bla bla. So wala ko nakikialaman niha. So sa ako lang, so sa akong mga nakita nga to sa mga message, mga ganito, mga ganyan. So actually guys, so kapag nagbigay ka na talaga ng pera ng isang tao, dapat na hindi mo talaga sinisingil yun. Kasi binibigay mo na yun eh. Maunang sa daghan karon nga daghan kay mga kapwa nato mga Pinoy nga nag-away-away is about lang sa may ingon anak nga walay kwenta nga mga ingon anak nga klaseng mga bagay. So mao nga kung naghatag nila, dapat na dili gid sila nato suktan pa. Kay siyempre ato na itong gihatag nila. Kung naaman sila kasuko or una man sila kasuko ni Boy Maas, so siyempre makikistorya sila sa personal, dili sa social media, dili na ipost sa social media. Kay ang social media dili ta kay bawog bisag kinsa lang mga tao nga mag-comment dito. So mao nang dapat sa personal talaga, sa personal gid nga mag-istoryahay mo or mag-istoryahay sila. Pero dili singon nga basig na mag-comment na ako dili nga mingon na apil-apil naman ka silang problema. So wala ko nang apil-apil silang problema. Ang sa ako lang, wala ko nang apil-apil silang problema. Ang sa ako lang dire, ang katong mga nag-bash nga mao na kuno, mao na. So wala ko nagwana. So siyempre, ipagtanggol gyud ako sila kay nag-idolize ko sa ila, di ba? Kung nasakitan mo na si Boy Maas min viral or padulong sa siya sa makakwarta na pod, basig nasuya mo or naamoy kasina niya. So dili man na
dili man na dalo si Boy Maas. Kung pangayo mo sa personal, di ngadto mo sa ila. Gana. Kamoy makig-istorya nga, Adol, ana, mao na, unsa man, mo ni mga problema ha. Kamoy mo adto dili kay inyong i-comment dire. So kaniha real talk ra niha. So dili sa ingon nga nagkuan ko sa inyo. Dili sa ingon. Kung once na gani ang kwarta nga matabang na gani or mahatag na gani, dili na gyud nimo dapat kwintahon or dili na dapat nimo dili na nimo dapat kumbaga imong sukton kay imong bawion kay wala kay kwarta. So kung ang kwarta na gani kung imo naging matabang, ang kwarta na gani nga imong magasto, dili na gyud nimo angay blansihon pa or dili na gyud nimo angay. Kay actually, ang kwarta makit-an ra. Ang kwarta makit-an na gyud na siya. Busa kung ikaw siguro so naginaad ko nga magpadayon na in town sila. Dili lang nila panambalingon ang mga istorya sa mga tao nga walay mga kwenta. Kay mo na magkahatag og problema sa usa ka tawo. Kanang ako baga naagi mga tao nga magatud-hatud og istorya na mao ni mao na kay para ang katong tao nga kuan nga masuko gid pamaayo ba. Masuko gid pamaayo ni Boy Maas ba. So mao nang naagi tao nga magatud-hatud og istorya mao ni mao na ana. So mao na siya. So nagnaot ko nga kung nakita mo ning video, so wala ko igo nga tao ani. So real talk ni guys. So para sa mga ubang tao nga naghatag tapos bawion. So muna siya hatag bawi. So nagnaot ko ha. So wala ko naglabot sa inyo. Sa kanay real talk ni para sa kapwa natin mga Pinoy. Kay imbis kita-kita na lang dito sa Pilipinas. Imbis kita may magtinabangay mahinon mo og down sa usa ka tawo. So dapat nga kung unsay nakita ninyo dito, kung unsay nakita ninyo sa Pikas, so dili na mo manginahanglan magpaabot pa dito sa Pikas nga mao ni mao na ana. So makaguba na sa relasyon sa usa ka tawo guys. So kung ingon na ang ato ang comment nga mga sakit kaayo mga ana. So yun na guys. So nagnaot ko nga Dol Maas kung nakita man ganing video Girl Maas. So nagnaot ko nga pagpadayon mo siya og unsay naabot na ninyo karon. So pagpadayon mo. So salamat kaayo ninyo. So nabasa nga ako ang comment dito. So thank you so much. So dito lagi ko nalagot sa basher. Kapil-apil pa ko. So anyway, so fast na yun. So salamat sa inyo or pagpadayon mo. God bless. Bye bye.